giaghat nga kitang tanan magpugas gyud og dekalb kay sukad sa akong pagpanguma nga dekalb gyud ang akong gigamit. Kaluoy gyud sa Ginoo, wala gyud ko na failure. O daghan ang akong gipinance nga nagpasalamat gyud sa dekalb kay hawas gyud sa mga utang, wala gyud bilin nga utang. Mao na nga padayon gyud ko og finance sa dekalb 8131 kay mao gina ang binhi nga akong ginagamit. Sa karon nga panahon, nag-init man gyud. Wala gani kaayo na abunuhi ang mais pero dako gyud ang kita sa dekalb kay wala gyud bagsang. Mao na nga akong ikasulti sa tanan nga mag-uuma nga sa akong nasulayan sa dekalb wala pa gyud binhi nga nakalapaw sa abot sa dekalb.